Nobyembre 26, 2022. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Busa pagbantay kamo, ayaw kamo patuyang sa pagkaon ug pag-inom sa makahubog nga ilimnon, ug ayaw kamo padaog sa mga kabalaka mahitungod ni ining kinabuhia. Kay tingali unyag hikalitan kamo ni adtong adlawa, kay moabot kini sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan, ingon sa usa ka litag. Busa pagbantay gayud kamo ug pag-ampo kanunay nga makabaton kamo kalig-on, aron makaatubang kamo nga dili maunsa niining tanan nga mahitabo, ug makabarog sa atubangan sa anak sa tao." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.